Hello mga higala, kamusta na mo? Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang kinabuhi mo na jud og pag-drive sa usa ka dalan, dili permi hapsay og diretso ang atong agyanan. Naay lubak, naay liko og usahay na traffic nga makapahunong nato. Pero sama sa pag-drive mga higala, kinahanglan lang ta magpadayon, magbantay og salig nga makaabot ta sa atong tumong. Sa dihang nag-drive ta, dili man nato makita ang tibuok dalan. Ang makita lang nato ang sunod nga metro, sunod nga kanto, o sunod nga traffic light. Maupod na ang kinabuhi. Dili nato makita tanan karon. Pero matag gamay nga lakang ug maayong desisyon makaduol ta sa plano sa Ginoo para nato. Naay panahon nga mohunong ta aron mo pahuway, ug naay panahon nga mga babag na makapadugay sa imong biyahe. Normal na mga higala. Ang importante, dili ka magpabilin sa daplin, sugdi og balik ang makina ug magpadayon sa imong biyahe. Hinumdumi, nakay kaugalingong oras o kaugalingong ruta. Ayaw ikumpara ang imong biyahe sa uban kay lain-lain tag destinasyon o giandam sa Ginoo. Sumala sa Proverbs 3:5-6, salig sa tanang butang ngadto sa Ginoo ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong pagsabot. Ilhon siya sa tanang dalan og siya magatultol sa imong mga agyanan. Sama sa GPS nga nigiya nato, ang Ginoo mao gyud ang driver nga magtudlo og atiman sa tanan natong lakang. Busa bantay mga higala ang imong manubela, ayaw kalimot sa imong seatbelt og labaw sa tanan. Salig sa driver nga nagbantay kanimo, ang Ginoo. Ang imong biyahe sa kinabuhi nagsugod pa lang og daghan pa siyang giandam nga nindot og matahom nga mga lugar nga imong maabtan. Daghan salamat mga higala og amping kanunay.